may mga hitabo pa nga gitagna ang balaang kasulatan, nga mahitabo nga makasabot nga duol na gyud siya mobalik. Ang amo ngalan dili sabadista. Kung tun-an ginimo ang Biblia, dili sikreto ang pagbalik sa Ginoo. Labing daghan sa mga tao wala magdahog nga mauna nang adlaw siya mobalik. Kay ato naman nasabtan, ang date sa pagbalik sa Ginoo wala butangig pizza, igo lang tagipahibaw sa mga ilhanan. Makasabot nga duol na. Grabe ang kausaban sa atong kalibutan karon. Ang mga ilhanan pulos na nangatuman. The second coming of Christ. Wow! Kagabi atong gitun-an ang ministeryo ni Ginoong Hesus sa langit ng sanktuaryo. Nagsugod sa tuig 1844, sabdihang misulod siya sa labing balaang dapit sa langit ng sanktuaryo. Ato na lang gihulat nga mahuman ang iyang intercessory ug mediatorial work didto sa sanktuaryo sa langit. Kay inig kahuman sa iyahang mediatorial work, inigawas niya sa labing balaang dapit, inig padapli niya sa insinso ang musunod, ang nahibilin nga mga tagna nga atong gihulat nga mahitabo pa. Sa more than 1,800 prophecies written in the Bible, very few of them has not been fulfilled, and they are largely the ones that are prophesied to happen in the last days. Sama sa atong topic karong gabi ang second coming. Apan gawas sa second coming, may mga hitabo pa nga gitagna ang balaang kasulatan, nga mahitabo nga makasabot nga duol na gyud siya mobalik. Ato sa nang gihulat. Those are the only few remaining prophecies of the scriptures that has not been fulfilled. The rest is already part of history. Ginalingi na lang nato kay bisan tuod gitagna na kaniadto, apan ato namang gitan-aw balik ingon nga mga hitabo sa kasaysayan karon. Usa sa atong gipaabot mao ni ginganlag, the ultimate event in prophecy is the second coming of Christ. The fulfillment of His promise in John 14 verses 1 to 3. Sa diyang moingon siya, igo lang kumuadtos puloy-anan sa akong amahan sa langit, sa dayon niyang kayab. Apan kun maandam ko na ang luna nga akong gitagana alang kaninyo didto, mobalik ako aron kuhaon ko kamo, that where I am, there ye may be also. John 14 verse 3. That's the event that we are waiting for. And our topic tonight is about that. But tomorrow night, we will be talking about, rather tomorrow morning and tomorrow evening, we will be talking about the last events related to the coming of Christ. Bisan karon, atong padayonon ang atong pagbasa sa atong fundamental beliefs, number 25. Please read the statement of beliefs with me. The second coming of Christ is the blessed hope of the church, the grand climax of the gospel. The Savior's coming will be literal, personal, visible, and worldwide. When He returns, the righteous dead will be resurrected, and together with the righteous living will be glorified and taken to heaven. But the unrighteous will die. The almost complete fulfillment of most lines of prophecy, together with the present condition of the world, indicates that Christ's coming is imminent. The time of that event has not been revealed, and we are therefore exhorted to be ready at all times. Munay, last nga appeal sa Bible, prepare to meet your God. And that is the essence of our presentation of gospel series, such as what we have been doing in the past 4 weeks. Okay, ato nakaron tun-an, ginganlan nato the ultimate event in biblical prophecy. Ang pinakatumoy,
pinaka-gihulat, pinaka-most anticipated, kay mao may pinaka-importante nga gitudlo sa umalabot. Ato paning gipaabot. But Christ is coming soon, and that is our blessed hope. Ang mga apostolis, kanunay silang nagtawag ni ining pagbalik ni Kristo. Nga blessed hope. Mabasa bitaw nato sa Tito 2, versikulo 13. Pagkanindot nga pinulungan ang gigamit ni Tito sa description niya sa pagbalik sa atong Ginoo. Tito, versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 13. Nag-ingon diri, looking for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior Jesus Christ. Silang tanan, ang mga tinunan, naglantaw sa saad sa Ginoo nga mobalik siya aron tigumon ang iyang mga anak dito sa gingharian sa langit. Hebreano 9, versikulo 28. Ato sang basahon kining kalabot sa blessed hope. So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for Him, He will appear a second time apart from sin for salvation. Una niyang pag-anhi, ang pag-offer sa gasas kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Nahuman niya katumbuhata, nagpadayon siya sa iyang buluhaton, pagtiwas o paglaban sa iyang mga anak dinisyuta, sa iyang pagministeryo sa labing balaang dapit sa langit ng sanktuaryo, ug tuwa pa siya dito karon. Apan inig kahuman niya ni Ana, muanhi siya balik sa yuta. Apan sa dili pa siya muanhi balik sa yuta, aron pagtigom sa iyang mga anak, may mga hitabo pa nga ato puning isgutan, sugod karon ugma sa gabi, maingon man sa Domingo. So, ginganlan kining pagbalik sa Ginoo og blessed hope. And by the way, alang kaninyo nga members ni ining religious affiliation ang Seventh-day Adventist, maunay gikuhaan sa atong ngalan. We are first and foremost a people waiting for the advent of Christ. That's why we are called Adventists. Ugalang sa mga na nagtuon pa, ug unsay gitun-an, ug unsay gituuhan ni ining punduka sa katawhan, ako mong sultihan, ang amo ngalan, dili ang first name sa among Seventh-day Adventist. Kadaghanan sa mga tao, nag-ila ka namo ni anang first line, Seventh-day, Sabadista kami. But we prefer to be called Adventists. Mga tao nga nagahulat sa bulahang pag-anhi ni Kristo Jesus. So, we prefer that. Og agig, og inyong gamiton ka na in reference to us, we appreciate that very much. And we will be appreciative of, if you will call us the way we want to be called, because that is what we are. We are Adventists. Ang balaang kasulatan, nagtagna ni og daghang kayo, gikan pa sa sinugdanan, sa daang tugon, hangtod sa mga propita, hangtod sa mga manalagna, ang tanan na nagsulat sa Biblia, daghan kaayo kanila ang naghisgot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Bisan gani si Enoch, matod pa sa basahon sa Enoch. Ato mabasa mga igsoon diha sa Juan 14 versikulo 3. Saad nis Ginoo, mubalik ako pag-usab aron diin ako ato usab kamo. Ug Jude 14 verse 15, kini mo'y akong gustong basahon kaninyo. Ang sinulat ni Jude, usa ka gamay nga basahon sa tumoy sa Biblia. Jude verse 14 and 15, one chapter only. Sumala sa istorya sa mga Bible historian, kini si Jude was one of the brothers of Jesus. Well, we are not going to bother ourselves about that right now because we are not scrutinizing authorship of Bible books, but this is what Jude said. Ingon pa niya sa Jude verse 14 and 15, now, Enoch, ang patriarka nga si Enoch, the seventh from Adam,
prophesied about this men also, saying, Behold, the Lord comes with 10,000s of his saints. Nahinumdum mo ini ni Enoch. Mauni ang usa sa mga karaang tao, ikapito kakaliwatan gikan ni Adan. Nga nasayra nato sumala sa record sa Biblia, nga wala gyud moagig kamatayon. Kay siya gikuha sa Dios, and Enoch walked with God, and God took Enoch. Naakunos Enoch sa langit sa pagkakaron. Tuluman ka characters ang nahibaw-an natong gisulti sa Biblia nga tuas langit sa mga biblical characters. Si Enoch, si Elijah, ug si Moises. Mga reference sa Bible kana. Apan Enoch, according to Prophet Jude, now Enoch the seventh from Adam prophesied about this man also, saying, Behold, the Lord comes with 10,000s of his saints. Wow! To execute judgment on all, to convict all who are ungodly among them of all their ungodly deeds which they have committed in an ungodly way, and of all the harsh things which ungodly sinners have spoken against him. Tinuod ang giingon ni Jude, kalabot sa propesya ni Enoch, ang pagbalik sa Ginoo adlaw sa paghukom. Apan ang paghukom, duha ang mahitabo. He is ready to give reward to the righteous. He is ready to give the punishment to the wicked. Mauna ang gisulti kanato sa balaang kasulatan, ang epekto sa pagbalik sa atong Ginoo. Now, the guarantee of the first advent is given to us in the Bible. Hebreano 9, versikulo 26 o 28. Ang pagbalik ni Jesus closely related na sa iyang primerong pag-anhi. Munang ang iyang pag-anhi nga atong gihulat, ginganlan ka nag-second coming. Because he came first during the time when he was given birth by the Virgin Mary. Apan sa pagbalik niya, second coming niya, he is not going to die on the cross anymore because he has already done that in the first advent. But he is going to judge people according to the result of the sacrifice he offered himself for the salvation of men. Reward for those who have accepted him, and judgment or punishment for those who did not. Okay, atong basahon ang Hebrews 9:26 and 29. Nagaingon diri, 26 and 28. He then would have had to offer often since the foundation of the world. But now, once at the end of the ages, he has appeared to put away sin by the sacrifice of himself. So Christ was offered once to bear the sins of many, and to those who eagerly wait for him, he will appear a second time apart from sin for salvation. He came once to be our Savior. He will come the second time to judge us. Wow. That is what the Bible portrays. Now, the heavenly ministry of Christ, which we described last night, ang iyang pagministeryo, nagapadayon diha ang iyang paglaban ug ang pagtabon sa natigom nga sala sa katawhan sukad sa kasaysayan hangtod karon. He is there, and he began doing that investigative part of the judgment so that all of the names of the believers, tanang yun nga mga ngalan, gikan kang Adan, gipang tawag ang ilang mga ngalan, yubasi sa basahon, o ihuman ni ana nga maong intercessory prayer. Ang iyang sakripisyo, ultimate sacrifice, nga mo'y mutabon sa sala sa mga tao nga miila kaniya nga manluluwas. Humani ana, mugawa siya, og mahitabo dayon ang ginganlan diri sa pinadayag 15 ug 16 ang katapusang pito ka hampak. Paglugwa ni Kristo Jesus sa labing balaang dapit sa templo, inigbutang niya sa daplin sa iyang insinso. Musunod ang mga manulunda nga pito ka buk, nagdala sa ilang panaksan sa kapungot sa Dios ug ibubo kini sa yuta. Tingali ang uban mo ingon nga, Pastor, basig mao na ning COVID. No. This COVID is not part of the 7 last plagues. Ang 7 last plagues,
Klaro ang iyang description sa Bible. And by the way, we haven't discussed that. Maybe in some future time we should. But this is not part of our fundamental beliefs right now. But sa Revelation 3 verse 12, inigawas niya ni anang labing balaang dapit sa sanctuaryo. Ang sunod nga event nga atong gi-anticipate nga himuon sa Ginoo, ang iya na lang pag-anhi aron tigumon ang mga katawhan nga miila kaniya. Dito sa dapit nga matud pa niya sa Juan 14, luna sa balay sa akong amahan, nag-andam ako og luna alang kaninyo. Kung maandam na kog luna alang kaninyo, balik ko aron kuhaon ko kamo. Now, ang pagbalik ni Ginoong Hesus higala, unfortunately, uduyano kay nga pagtulunan sa Biblia, dunay mga tao nga naggamit man pud untag Biblia, nagtudlo man pud unta sa pulong sa Dios, apan ang ilang interpretation sa pagbalik sa Ginoo dili kaayo haom sa gisultis Biblia. Pananglitan, dunay mga tao nga nag-ingon nga ang pagbalik sa Ginoo dili literal. Sikreto ra. Mahibaw-an lang nato nga naa na siya. Kay ang mga naluwas, gipanghigop naman sa magnet sa langit. Ning tuhoy nga to, kanang ginganlan sa in English nga pinulungan og secret rapture. Secret rapture. Alang sa inyong kasayuran mga higala, kung tun-an ginimo ang Biblia, dili sikreto ang pagbalik sa Ginoo. It is a very, very visible event. And it is not only known by a few. Dili pa kaayo dugay. Maybe less than 30 years ago. A little over 20 years ago. May usa ka pelikula nga girelease gikan sa Hollywood nga resulta sa usa ka libro nga nahimong bestseller dito sa New York. Ang iyang uluhan, Left Behind. Ang author niini si Timothy Jenkins og si Tim LaHaye. Giistorya nila, kay kini sila matud pa nila, we are believers in the Bible. But what we are writing now is not biblical prophecy. It's a combination of fiction and Bible prophecy. Ang ilang bot pasabot combination, kay ang ilang gisulat, hitabo sa pagbalik sa Ginoo. Apan ang ilang pagputri sa hitabo sa pagbalik sa Ginoo, dili na sumala sa gisultis Biblia. Imaginary na lang, kay ilang manggibasi ni anang sikrito ang pagbalik sa Ginoo, wa kahibaw mga tao na balik na dayong Ginoo. Ang nahibalo lang kadtong nangaandam, kay ning alis nga ora man sila, ning tuhoy ra man sila kalit paingos langit. Mga igsoon. If we will read the account of Christ coming, sa Buhat Kapitulo 1, mabasa nimo, dayon niyang kayab sa langit. Human sa iyang 40 kaadlaw nga pagpakig-uban sa mga tinun-an, gikan sa iyang pagkabanhaw. Aron sa paghatag sa iyang final instruction, nga ang akong gitudlo kaninyo, iwali ninyo sa tanang kanasuran. Human ay hatag ang iyang gospel commission, kayab siya balik sa langit. Apan sa dayon niyang kayab sa langit, may 120 siyang mga tinunan nga nagtanaw kaniya. Niya ang account sa Acts 1:9-11. Paminawaran ninyo igsuon. Now when he had spoken these things, while they watched, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, 2 men stood by them in white apparel. Mga manulunda, nagtanaw sa mga tao nga 120 kabuok ang mga tinunan ni Jesus, nga naghangad na lang in taon sa Ginoo nga gisakgaw sa panganod samtang siya gilalin balik sa langit. Ug sa paghangad nila ang mga manulunda nga duha ka buok maingon nga unsa may inyong gitanaw niya sa bersikulo 11, and said to them, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? Paminaw ang sunod nga statement sa manulunda. This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go into heaven. Inigbalik sa Ginoo, sama nga sa iyang paglalin,
naay mga mata nga nakakita sa gisakgaw siya sa panganod, He will come in like manner. He will also ride in the cloud. Ug mabasa nato ng mga igsuon diri sa Revelation chapter 14. Na hinumdum mo sa Revelation chapter 14, we have already emphasized nga ang Revelation chapter 14 verses 6 to 12. Mauna ang final warning message nga iwali sa remnant church sa tibuok kalibutan, ang three angels' messages of Revelation. But immediately after the preaching of the gospel around the world, basahon nato ang pinadayag 14 verse 14. Ingon diri sa verse 14, Then I look, and behold, a white cloud, and on the cloud sat one like the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him who sat on the cloud, Thrust in your sickle and reap, for the time has come for you to reap, for the harvest of the earth is ripe. So he who sat on the cloud thrust in his sickle on the earth, and the earth was ripe. Murag figure of speech ang gigamit, apan ang gipicture ang pagbalik ni Jesus nga nagsakay sad sa panganod sama sa iyang pagkayab, sumala sa gisultis manulun sa Buhat kapitulo 1, 9 paingon sa 11, nakitaan sab siyang nagsakay gihapon panganod, apan ining panahon na gisimbuluhan nga nagdala siya galab. Ngano man, ang pag-anhin ni Jesus sa yuta gitandi kini sa ting-ani. Iyang giukon ang tanan nga mga hinugna nga nahimong bunga sa iyang pangabudlay sa diyang misabwag siya sa binhi sa Ebanghelyo diri Syuta. Nahinugna ang mga anak sa Dios, andam na niyang dadon sa langit. Munang gipicture ang pagbalik sa Ginoo sa Revelation 1:7. Ato mapunang nabasa, parihag yun sa Acts chapter 1 verse 9 to 11. Ang 1:7 nag-ingon, Behold, He is coming with clouds, and every eye will see Him, and even they who pierced Him, and all the tribes of the earth will mourn because of Him. Even so, Amen. Pagkanindot higala. So, fact number 1, Jesus coming is literal and visible. It is a personal return. Dili siya magpada og lain pa, abi ninyo kanang ingon mutuot ang mga igsuon nga ni ay laing gitudlo nga anak ang Dios, manlimbawt baya akong balhibo ana. For a person to claim that he is appointed as a son of God, for me is a very serious blasphemous claim. Nganong blasphemy? Mura manggod og nainsultuhan ang Biblia og ang pinadayag sa Biblia. Nganong nainsultuhan man? Na ganitaw nga muklaim nga siya ang gitudlo sa amahan nga iyang anak. Ang meaning ana, usara, kuwang si Kristo, alang-alang si Kristo. Kay alang-alang man si Kristo, ang amahan nagtudlo og laing anak. Mga kaigsuonan, Christ's act was complete. When He died on the cross, His mission to save humanity was completed. When He ministered in the heavenly sanctuary, He is just trying to complete His mediatorial and intercessory work on behalf of all sinners in the world. But as soon as Christ will be done with that work in the heavenly sanctuary, He will come to redeem those who have recognized His Lordship. So, ayaw mo paghuna-huna that Christ was alang-alang, nakuwang mo nang ang amahan, nagtudlo na lang po og laing anak. Higala, it's up to you, of course, sama man ni sa atong gisgutan. This country, like other countries in the world, we have religious freedom. People are entitled to what they want to believe, and we respect them for that. But we are trying to tell you here that as far as the Bible is concerned, Christ was a complete Son of God. Wa siya makuwang, busa, dili na, kung dunay gitawag nga mga anak sa Diyos, kita ka na. Nga mga tumutuo, mga manghod ni Kristo. Munang ginganlan siya firstborn, kay kitang na nagsunod kaniya, mga manghod naman niya, nga nag-ila sa amahan. Apan, to claim nga specific, gitudlo
naalang-alang yung Ginoo. Kaya nga nung nagtudlo pamanlain nga anak, nga naa naman untay anak, nga diri nandaan. Higala, muna'y gisultis manulunda. Another fact that we should discuss about the coming of Christ is a visible coming. Revelation 1:7 nato nang gibasa ug basahon sa nato ang Matthew 24 versikulo 30. Visible gani, makita sa mata. Matthew 24 versikulo 30. Paminawon nato ang gisulti ni Ginoong Hesus kalabot sa iyang pagbalik. Then the sign of the Son of Man will appear in heaven, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Higala, you can read in several texts and scriptures that Christ coming will be seen by people because He will be riding in the clouds. Naapas Revelation 19 ni as Matthew 24:30. Gawas nga visible is an audible return. Audible gani, madungog nimo. His coming will be made known by the sound as well as by sight. 1 Thessalonians 4:16. 1 Tesalonica 4, versikulo 16, pagkanindot sa description ni Apostol San Pablo, matud pa niya sa 1 Tesalonica 4:16, for the Lord Himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Kita na ninyo? With a shout, bandilyo, anunsyo, with the sound of the trumpets of the angels. Na, abi ninyo mga igsoon, ang trumpet gingalan ni og King of Brass. Nahibuong ko ana, kay dili man ang trumpet ang kinadak-an nga brass instrument. Our sons are playing brass. My trombone, which is large, my baritone, na ay clarinet, na ay rather saxophone, apan ang trumpet gamay man, paano nganong gingalan man ang trumpet o the King of Brass? Because it's the trumpet that symbolizes major announcements as far as the Bible is concerned. The coming of Christ is a major event. So the trumpets of the angels of God accompanying Him when He comes, ibudyong sa mga manulunda ang ilang trumpita ug ang tanang katawhan sa kalibutan masayod nga siya mianhi. Ikat, lain pang characteristics pagbalik sa Ginoo. It's a glorious return, mahimayaon. When Christ return, He comes as a conqueror with power and great glory in the name of the Father and His angels. Matthew 16, verse 17. Then, another characteristic sa pagbalik sa Ginoo, it is sudden and unexpected return. Sa ato pa, labing daghan sa mga tao, wala magdahom nga maunanang adlaw siya mobalik. Kay ato naman nga sabtan, ang date sa pagbalik sa Ginoo, wala butangig pizza, igo lang tagipahibaw sa mga ilhanan. Makasabot nga dool na. Sama sa atong nangakita nga panghitabo karon. Apan, nahibaw tag pizza, may bulan ba, may tuig ba? No. And by the way, there is a stern warning from scriptures regarding people who are putting dates about the coming of Christ. Gibadlong na sa Ginoo kay number 1 galamiton sa yawa sa pagpahisalaag sa mga tao. So makasulay na gani mo ug makabati na gani mo mga tao magbutang-butang og pizza, you better watch out. Ang Espiritu sa tagna nagwarn kanato, ang katapusang date nga na-entitled ta sa paghubad sa pinaagi pagbutang og pizza mao ang date sa Daniel 8:14 prophecy regarding the investigative judgment in 1844. But after that, there is no more time prophecy that will have to be computed, particularly ang pagbalik sa Ginoo, ang latter rain, ang sandilo, etc. pa, kanang mga 7 last plagues, wala na nay dates higala. We can see the rapid fulfillment of events, but we cannot put dates into that. We can only prepare ourselves. Then, another characteristic of the coming of Christ, the manner of Christ's return, it is cataclysmic. Unsay cataclysmic?
It covers a major event that will be climactic in itself. Climactic gana murag climax ba? Kay og inyong mahinumduman ang damgo ni Hari Nabucodonosor nga gihubad ni Daniel. Ni atong usa ka dako kayong image nga dunay head of gold, dunay breast and arms of silver, dunay buttocks nga bronze ug dunay legs and iron, legs and feet of iron, iron and clay didto sa tiil gyud. Apan sa iyang damgo nakita niya ang usa ka bato nga gikibhang sa wala makitang kamot o kining maong bato milabay sa tiil ni ining maong image ug mipulpog sa tanang maging harian. And we already know nga ang meaning ni atong maong bato mao ang katapusang kingdom nga ma-establish diri sa ibabaw sa yuta nga dili na gyud mapulihan pa. Dili sa mas Babylonia nga nalumpag sa Medo-Persia, dili sa mas Medo-Persia nga nalumpag sa Gresya, dili sa mas Gresya nga nalumpag sa Roma, dili sa mas mga nasod nga iya-iyag hari sa kalibutan karon aron pag-produce of mga nuclear bombs. But God, we are waiting for that stone, and that stone represents the coming of the kingdom of Christ. He's going to establish that, and it will not be broken. There will be no more no other nation can conquer it. It will be God's eternal kingdom established in this earth. Okay, atong unsa may tuyo sa pagbalik sa Ginoo, nganong moanhi man siya? Mateo 24:31, ang tuyo gid niya mao ang pagtigom sa iyang matinud-anon, matinuuhon nga mga anak. Versikulo 31 sa Mateo Kapitulo 24, nag-ingon diri, and He will send His angels with a great sound of a trumpet, and they will gather together His elect from the four winds, from one end of heaven to the other. Sa akong gibasa kaganina sa pinadayag 14 paingon sa 16, bisan ang mga manulunda, gisultihan niya, hala, pangdala na kamo sa inyong galab, kaya ang alanihon sa yuta hinugna. Meaning, the work of God is already in the ripe stage. Mubalik ng Ginoo kay ang iyang mga anak andam na para sa gingharian sa langit. Simbolo sa hinog nga alanihon. Now, unsa may mga hitabo pagbalik sa Ginoo? Number 1, another nga mahitabo. Mga matay ang mga tao nga wa muila kaniya. Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 16 ug 17. Mga lisang kining mga tawhana, pagbalik sa Ginoo, kay wa man gid sila nagtagad-tagad sa Ginoo sa diri pa sa ilang panahon. Bisan karon na ay COVID, inay nga magtagad sa Ginoo, inay nga maminaw og mga wali, inay nga mubasag Biblia, inay nga mugahin og panahon uban sa pamilya alang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wala, tuas baraha, tuas sugal, tuas kalingawan, bisag gidid as gobyerno, magtago-tago gyud. Pag-abot sa Ginoo kay wa man gid sila mangandam. Ni ang pinadayag Kapitulo 6, versikulo 16 ug 17 atong paminaon, nag-ingon 16 ug 17 sa pinadayag 6, and they said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb, for the great day of his wrath has come, and who is able to stand. Ingon sa mga magwawali, duha ra ka klase ang singgit nga imong madunggan pagbalik sa Ginoo. Ang usa ka pundok sa mga tao magasinggit sumala sa Isaias Kapitulo 25 versikulo 9. Ang ilang singgit sa kalipay. Ato ra guning basahon ang Isaias 25 versikulo 9. Unsay singgit sa mga tao nga andam sa pagsugat sa Ginoo. And it will be said in that day, ang mga tao ni anang panahon na pagaingnon, behold, this is our God. We have waited for Him, and He will save us. This is the Lord. We have waited for Him. We will be glad and rejoice in His salvation. Syagit numero 1, shout number 1, people who had been anticipating for His coming. People who are waiting for His advent. Ang mga Adventista ang nanaghulat sa pagbalik sa Ginoo, ang ilang singgit lahi. Moingon sila, tanawara,
Niya ng Ginoo nga atong gipaabot sa dugay ng panahon. We have waited for Him. Finally, He has come. Singgit numero 1 na. Apan unsay singgit numero 2? Pinadayag 6, 16 ug 17. Ug sila managsinggit ngadto sa mga bato ug sa mga pangpang nga magaingon, tumpagi kami. Kay dili kami makaagwanta sa pagtanaw sa himaya niya nga nagaabot. They will shout to the mountains and the rocks, fall on us and hide us from the face of Him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb, for the great day of His wrath has come. Duha ka klase sa singgit. Pangutanan ako higala, ni anang panahon na, asa man ka gusto mabilong, ang nanagsinggit, diyan ang Ginoo nga atong gihulat, diyan ang Ginoo nga ang iyang sugo atong gipasidunggan, ang iyang mga pulong atong gitahod. Naabot na gid siya para nato. Or diri ka singgit. Mga bato, mga buildings, tumpagi kami. Di mi kaagwanta magtanaw. Kay naa na ang gipaabot sa mga tao, udala ang iyang kasuko. Higala, only 2 kinds of people. The first signs announcing the second advent took place more than 1700 years after Christ's ascension. Sa Biblia, ang giinganlan og signs chapter, ang Matthew 24. Ug may prominente kaayo nga sign diha nga matud pa sa balaang kasulatan, makit-an ganin ininyo, hinumdumi ninyo, maunay pagkatapos sa mga katuigan sa pagpanglutos, the day of persecution, following the years of persecution, mahitabo ning mga butanga kay humani ana magsunod-sunod na unsa mang mahitabuan. Number 1, great earthquake. Number 2, usa ka pagngit-ngit sa adlaw nga wa pa makita sukad. Ikatulo, ngit-ngit ang adlaw, mupuwa ang buwan. Upat, makita nimo nga ang kabituonan sa langit, mga tagak gikas langit. Higala ato naman ang na-identify sa miagi nga episode. These great events took place already. And actually, pagkahitabo ni ining mga hitabua, mutoy nakapalisang sa mga tao nga sa dihang nagwali si Miller nga 1844, mubalik na Ginoo, nangilo sila nga, mubalik na yun. 1755 pa nahitabo ang Lisbon, Portugal earthquake. 1780 nahitabo ang darkening of the sun and reddening of the moon. Og 1833, nahitabo ang gingalag meteoric shower, naabot ang pagwali ni Miller. Daghang mga tao nga nalisang, na maabot na yun ang Ginoo, kay nahitabo naman, apan wa sila masayod nga ang meaning dahil sa propesiya sa Daniel 8:14, ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sa sanktuaryo. Og tuwa pa siya dito karon. Nagaministeryo pa alang nimo og alang nako, kay gihuwat pa kaniya higala. Gihuwat pa nimo diya ang imong pamilya. Gusto pa niyang maapil kamo kay matud pa niya dinhi, ako pang tigumon ang akong ubang karnero nga wa pa sa sulod sa akong turil. Kung matigom ko na sila mobalik, nakukwaong ko na ni sila. Unsa pay mga signs nga atong nahibaw-an nga nahitabo na. Pagkadaghan ng mga kaigsuonan, ang signs dili ko na nausbon kay grabe naman ang mga magwali nga nagpasidaan na. Signs in the natural world, the witness of the earth. Ako nang gisgutan kaganina, ang November 1, 1755 nga Lisbon, Portugal earthquake. Ang sun and moon nga ni dark ni atong May 19, 1780. Og ang meteoric shower sa November 13, 1833. What about the natural world? What are the signs? The unique witness of the earth, the sun, moon, and stars, which came in precise sequence at the time Christ had predicted, directed the attention of many toward the prophecies of the second advent. As John the Baptist prepared the way for Christ's first advent, so the Advent movement prepares the way for His second advent. Ang mga tao nga nabilin sa pagtuuhuman atong shaking, kay naa may ginganlag pag-uyog, sumala sa Hebreanon 12, 26 ug 27. Uyugo niya ang mga tao sa kalibutan. Nganong uyugo niya? Aron mga tagak ang dili lig-on ug magpabilin ang mga lig-on. Magpabiling lig-on,
ang mga tao nga hangtod ron naglantaw gyapon sa umaabot nga katumanan siyang saad, kining mga tawhan na mo iyang gipangandaman. Unsa pagilaing ilhanan nga atong nahibawan nga di na gyud madugay matapos na gining buluhatuna. Ang giingon sa Matthew 24:14, ang pagwalis maayong balita sa tibuok kalibutan ug ang katapusan moabot na. Gisulti na ni San Pedro sa ikaduhang Pedro 3, versikulo 12. Basahon talago ni ikaduhang Pedro 3, versikulo 12. Nag-ingon diri, looking for and hastening the coming of the day of God, because of which the heavens will be dissolved, being on fire, and the elements will melt with fervent heat. Higala, atong isgutan na, kanus ang mahitabo ng kalayo nga muut-ut ining kalibutan na. Naana ba na ron samas pagtulunan sa uban nga ang mga makasala nga wa gyud tayo nag-interbinar sa ilang kalag, naglangoy-langoy sila sukad na matay. Tua pa sila dito ron, nag-agulo pa mo nang naay uban nga nakaingon nga nagkalot mi siyuta, nakadungog mi. Ug mga agulo, tuwa ding impirno dito sa ilawom, naglangoy-langoy ang mga minatay nga wa gyud mahabwa kay wa may nangadji para nila. Higala, those are unbiblical teachings. The religious decline, usani sa ilhanan nga gisgutan sa balaang kasulatan. Niining katapusang panahon, ang mga taras sa katawhan mga usab. Ug wa ta kakita og panahon nga ingon sa atong panahon karon. Nga ang mga taras nga gi-enumerate sa ikaduhang Timoteo 3 paingon, 1 paingon sa 15, nagsunod-sunod nga mga kinaiyas mga katawhan. Grabe naman gini. If you want me to read that, I will. Paminawa. But know this, that in the last days, perilous times will come. For men will become lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away. Grabe ang gisultis Ginoo. Ang daghang mga tao karon pakaron ingnon ninduta tan-awon og manimba. Apan ang mga taras makita nimo kinilang social media igso nakaingon ko nga dinhi man gyud sa social media makakita kag mga tao nga wa gi batasan. Way batasan kay ang ilang komentaryo sa ilang isig katawo mura bitaw dila nga way bukog. Dili man naganag unsay ilang isulti. Abi ninyo, ang kaligdong gyud unta sa pagkatao ayaw isulti sa uban, kalabot anang tawhana, og dili nimo ikasulti siyang atubangan, pero kining social media karon ang panginsulto, grabe, murag witik dayon. Dali ra kayo. But it's prophesied, it's in scriptures. People will be like this in the last days. Ang kana giyong giingon diha nga, having form of godliness, but denying the power thereof. Sa dagway murag Dios nun, pero sa kinabuhi, di kakakitag pagka-Diyos nun. Grabe. Fault-finding, civil disobedience, all kinds of these things. Religious decline ka na. Unsa may mga signs pagyud nga makita nato, the resurgence of what is known as the power of the little horn. It's becoming very well known. Karon og tan-aw ninyo ang mga feature sa news, wala na kay news nga dili nimo makit-an ang gi-interpret sa balaang kasulatan, ang gitudlo niya nga little horn power sa Daniel 9 o sa Daniel 7 o sa Revelation 13. He is getting more and more of popularity. Mga butang nga gisulti na daan sa Biblia, wa mahibaw is mga tao, apan ilitok na gani nining mga tao na headline sa news. Because the world wonder at this beast. Sumala sa Revelation 13 verse 3. Akong basahon sa inyo ha, Revelation 13 verse 3. Muna'y epikto sa religious world. 13 verse 3. And I saw one of his heads, and if it had been mortally wounded, and his deadly wound was healed, and all the world marveled and followed the beast. Higala, this is not the topic that we identify this beast power
sa ato nga series. It's another topic, but there is all evidence that we can see nga kining tao nga nagpaluyo sa kausaban sa daghang mga pagtulunan, daghan man yung pagtulunan ang nausab, kanalang pagtulunan nga gihimong ang paghimo og santos i-institutionalize. So, gina sa Bible, ang santos good ka namang tumutuo sa Diyos. Well, that's none of our discussion for today. But let us go on with the religious decline of religious freedom. The religious liberty obtained at great cost, guaranteed by the separation between church and state, will erode and finally be abolished. Munang ang ubang tao nag-ingon nga, unsa ka ni pastor, ang pagdili ka nato sa pagsimba karon, tipik na ka ni sa decline sa religious restriction na ka ni, ato sang gipasidan ang mga tao, di lang sa nato pasanginlan, kay nahibawom ta ang hinungdan nganong dili ta kasimba, kay naamang yun po sa pagdikit-dikit sa mga tao nga mutakod ang COVID virus. So, dili lang kita manimba sa simbahan nga magpareha sa una nga magkinumustahay, maghinalugay. Why? We are trying to cooperate. Apan, we have freedom to worship. You can worship in your home right now. And we are trying here at our union headquarters, our division headquarters in different places, we are trying to provide people the religious services in their home. Muna akong giingon sa inyo nga sa dialogue, sa istorya, kalabot sa dialogue between the devil and God. Ingon ang yawa, alkansi ka. Nilampos ko pagsira sa imong mga simbahan. Apa na ingon ng Ginoo, wagi ka kabantay. Gipasirhan nimo akong mga simbahan, pero akong ginagan ang akong simbahan sa tanang puloy-anan sa akong mga anak. Tuwa dito. We are still having our religious freedom. This is not religious persecution. But it can be an indication that it can be done in the future time. If there will be an amendment to the constitutional provision for the separation of church and state, it can be done. Well, we are not going to make it happen ahead. Dili ta mo preempt, ato lang huwaton. Apan mga kaigsunan, ang balaang kasulatan nagsuti kanato nga grabe ang kausaban sa atong kalibutan karon. Ang mga ilhanan pulos na nangatuman. Morally, politically, economically, all science, nature, mga environment, nakita na nato na, tanan. Usara kabuok ang pasidaan kanato. Kung gusto ta nga maandam sa pagbalik sa Ginoo, himuon ta na karon. The Redeemer's return brings to a glorious climax the history of God's people. Muna nga, adto taduyog sa mga tao nga magasinggit sa Isaias 25, versikulo 9. Behold, this is our God. We have waited for Him. We will be glad and rejoice in His salvation. Brother and sister, ayaw kalimot. Jesus is coming soon. Get yourself ready for that event. Shall we now bow our heads in prayer? Amahan nga balaan, amo ikaw ang gipasalamatan sa lain na usab nga higayon. Nga kami nagapatalinghog sa imong pulong. Salamat kaayos pasidaan. Nga ang tanang hitabo among makita sa kalibutan karon. Pulos na indikasyon sa nagakaduol na gyud nga panahon. Nga balikon sa Dios ang iyang mga anak dinisyuta aron iyang tigumon dito sa gingharian sa langit. Panalangini kami amahan nga among dawaton ang imong pulong, andamo na mo among kaugalingon, alagaro na mo ikaw, higugmao na mo among isigkatao, ug tabangan na mo ang nanginahanglan sa pagtabang sa ingon nga paagi. Kami nagapangandam sa among kaugalingon sa pagsugat kanimo. Panalangini ang tanan nga viewers and listeners karon sa programa. Salamat sa imong pagtubag. Panalangini sab kami sa adlawng ipapahulay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.